Karon nga episode atong hisgutan ang Binisaya. Binisaya sa Cebu o Binisaya sa Davao. Mayong adlaw mga kabisdak, welcome sa atoang channel o dayon mo. Karon nga episode atong hisgutan ang Binisaya. Binisaya sa Cebu o Binisaya sa Davao. Doon na ba kini kalahian? Yes, kana ato ang siron karon sa ato ang episode. Ang Davao City, bisag layo pa man sa Cebu, apan doon na gyapon susama silang ginagamit nga dialekto, mao ang Bisaya o Binisaya. Nabakin sila kalahian? Yes, doon na sila kalahian. Una, ang unang term na itong gamiton, nagdaot. Ang nagdaot sa Cebu, ang buot pasabot na mayat. Ibutan na ito, gamiton na ito siya sa sentence. Si Ana, nakitaan ni Pedro sa bake shop. Diin, sumala pa ni Pedro, kini nagdaot. Buot pasabot na mayat na si Ana. Pero, kung ato ang gamiton diri sa Davao City nga maong term, ibutan na ito, si Pedro, nakitaan si Ana sa bake shop na nagdaot. Posible nga dili masabtan o di ka ma-misinterpret sa nga naa sa laing term o pasabot. Posible nga nagguba, nadaot o di ka na daot ang utok mo na pasabot. So makita nimo ang kalahian sa duha. Although the same lang gihapon siya og buot pasabot apan sa pulong lang o sa term lang managlahi sila. Ikaduha, ang ikaduhang pulong mao ang diriyot. Sa Cebu, diriyot ibutan na to, or hapit din sa Davao. Atong gamiton ang diriyot sa sentence. Sa Cebu, diriyot mapaig ang sudan kay wala man gibantayan ni Ana. Sa Davao, murag lain po kay paminaw no nga moana tag diriyot, murag ang uban pasabot inon niya ang katong bayot nga diriyot, diritayot, murag lain po kayo no. So, ang atong ginagamit dito sa Davao kay hapit. O, hapit lang. Dili ang tawag diriyot, diriyot, o lain no. Ikatulo, ang atong ikatulo kay ang paggamit sa adto, didto, anhi, diri. Ang sa Cebu, sakto gid ilang pagagamit sa maong pulong kay adto, didto, anhi, diri. Pero sa Davao City, gina-accept na nato ang ato ang kining maong paggamit sa pulong. Adto, didto, adto, diri. So same lang, wala man naglahi. Pero ang sakto gyud adto didto, anhi diri. Sa English, come here, go there. O, kana, klaro kaayo ha. Ikaupat nato nga term o ang pulong sa Cebu, hitsas. Sa Davao, andam, ready or prepared na. O social no, kay nanay prepared o andam. Sa Cebu, hitsas. Buto na to, ang mga residente sa Cebu, hitsas na alang sa Sinulog Festival. Sa Davao, andam na ang katawhan alang sa pagsaulog sa Kadayawan Festival. Kadayawan, kasaulugan, kasaganaan ng pamayanan. Ikalima, ang paggamit kini, very basic, makita nato sa post sa Facebook, mabasa nato sa Messenger o di ka sa text messages, ang paggamit sa term o kining ug. Ang UG nga ug, ang buot pasabot niya na, and dito sa Davao City, mix na, pero sa Cebu, ginagamit yun nila, ginasunod yun nila ang sakto nga kining paggamit sa maong kining UG o OG. Gamito na to sa sentence, mama ug papa, mother and father. Ang OG, gamito na to sa sentence, lami mo kaon og, kung sa may lami kaonon, lami mo kaon og ice cream. O di ka, lami mo kaon og kanon. Ana, mo na'y kalahian nila. Kana ang ato ang top 5 nga Cebuano 101, ang unang term na itong gamiton, nagdaot. Ang nagdaot sa Cebu, ang buot pasabot na mayat. Ang ikaduhang pulong mao ang diriyot or hapit din sa Davao. Atong ikatulo kay ang paggamit sa adto, didto, anhi, diri. Ikaupat nato nga term o ang pulong sa Cebu, hitsas.
sa Davao, andam ang ikalima ang paggamit sa ining og. Naagid sila kalahian sa Binisaya sa Cebu o Binisaya sa Davao City. Sa mga gustong mo react, mo comment mo below. Kaya ako nang basahon o andam, open ko nga mo dawat sa inyong mga suggestions o unsa pa na din ang inyong buot nga makita o madungog sa ato ang next episode sa ato ang channel. And of course, ayaw mong kalimot nga mo subscribe sa ato ang channel. Nalang sa ubos, kini ang subscribe button. And of course, i-click ang notification bell aron sa nga ma-notify mo kung kita na atay bagong video sa ato ang vlog. Kaya salamat! Sa tuang next episode na atay surprises, na surpresa alang kaninyong tanan.